guys, madung adlaw natong tanan. Sukor nga adlaw guys, gikan mis nanay sa Mercado Alicia USA, Unhas Alicia. Nagpalit ni bugas dyan, nagpalit ko pipino ni Sirbotron dyan, kaya nag-post ma Sirbotron. Uwaw po tayong Sirbotron kay Gimamang punta. Mamsa. How much is this? Is 35 kilo? This is a hamloy kayo. Okay, ang samay ito sa sawan dyan eh. You get one plate and one knife and one... Nay! Si Bingbing, gihuba kay wala pa iligo. Wala na po, wala po iligo. Kay gisugog pahakot kahoy na gidali-dali. Nagdali-dali cellphone. Mainit man. Vitamin C patubing kay ano. Ay, kanto man. Oh, bagay ko ni Unda. Oh, pa may alas 12, Bing. Katawan ko na yun. Gamay mo kagihakot, di gidaghan. Ay, may hakot. Di ako dong sa tanan di kay ko. Mailer, be! Sahon. Mother, look at the pipino, mother. Ginagmay ra. Like me, beautiful and... Kari kay tag 24 mareli. Oy, Diyos Ah, ko. 24. Hala ka din ni Aliana, di pamanday ka din ni malutas o kuan, swak. Opa, Di ka din sa ano mga din ni Day, nga imong mama, gihubak. Diyan, wala tayo pangita daan, di ating black iris. Blacking. Amigong Aisa. Ay, sige na ako si Bakaka. Pangadus baka adus. Mga tayo pa, may bing-bing na, kay gwapo to na eh. Yatag na dos ukli sa kuan. Tatay tagaan po pa daan eh kay. Doon ba, hindi po ta. Share your blessings. Nakapilit. Nga na rin nabing kay ganahan ko bing. Panitan. Wana nila may tikilat na naman. Kamamay ma. Dadang tanan na. Kuha naman ni gwapo, badik anak ni Sir Butron. Gwapo bito. Bata pa raman. Yun, angit ko ba yun? 6 pa, ay 7 pa to. Na Sir Doy. Asway lang ba ida? Agbana. Tag-ida na ni guys, maestro sa kuan ETBHS, isang asawa, principal sa Alicia Technical Vocational High School. Alicia Technical Bulbulon High School. Ha? Kung sa kanila tanong na. Baw. Ning ipakpakan beng sa ikaw mo hugas kay kapoy ko beng mo balon. Baho man nagkuan oatmeal, baho man ngabong. Hala ka ti mabdot magkakati. Hindi magkakatan. Hala nay. Ngano man siya tiyaling nagkaniwang. Uy ganang kaon. Hala nay. Hala day na naman kakay manghud Aliana. Imo nang pinalit. Hala na nay manghud Aliana nay. Nay sa isang sawan na ni nay. Tuyo. Ana ay tuyo nga na kamay. Suka-sukal. Sinanay ra kay lamig mo ko. Mayroon sa gawa. Kung tay mayunis lagi kay na pordo nalagi yung taon kita. Tag lang kilo eh. Be maligo na kabi ha. Tag lang kilo. 35. Hanggang pwede ay. Hamloy dito pa nitan basta na pillar no. Sakto ba pillar? Kana sanda ko bidu nga pa na. Bing. Wala man lang din na. Kutsilyo, Sanda ka jahugasi. na nakazo. Daghan na ni, di pud ma. Daghan na Husgam na. si pud kaw. Daghan na na. Hugasin sa pagdag panaksanda ko kutsilyo aron ka magbalik-balik. Hindi ka ang kamot mo kunang hunaw. Tagaw na, go. Gawas. Tutu. Di ko ay tuyo. Tuyo. Suka na ilo. Suka, asukal, hugasi, kutsilyo, o... Ona ko magkuan Grabe linong. bugas wala bugas. Grabe. Muli na pa. Suka. Suka, asukal, panaksanda ko, o hugasi na. Asukal, prat ko sinugasan. Kana din na tag 53. Okay. Muna na ko ha. Di, butang yung isasawa, gumugig isasawa na baby. Mahal ko pino, suka o asukal, gingang nanay. Hanghang ba na dyan ay. Naminaw na. Hindi, dari ko mag-slice. Grabe ko chili ko, mura po pito magtabtad o baboy. Nalagiroy. Yara. Uy, ada pala binig suka. Hala, grabe ka dag suka. Ay, okay na. Naman na. Hindi naman na mabalik. Hindi na mabalik. Yana. Sakit mo gabi ibing. Yana, yana ma. Ma, Yana ba? mama ka na. Mama ka ba? Buing nga ba nila ko? Mama ko kani ingam kag ma. Kat na ni ba? Ma. Tuna kayo ana tay ka pangapi. Ah, sakto na ba ni? Sakto na ma. Ma bitaw mo dingon. Sakto na ba ni? Sakto na ma. No, ning kag mano. Sakto na ma. Sakto na ba ni? Ayaw ma. Bata pa ko ma. Sakto na ba ni? Ganun ko na mama. Sakto man ni? Sakto man ni? Uy, hoping. Tagal na ikaw.
May na-slice na. Kaya mo ni ganahang nanay. Wala mi. Sumaji. Mana bing kinanguyab kag gagaw bing. Napod. Uyab mi. Mana bing igagaw. Wah! Karapod. Sabi na igaw. Nga. Ha? Naigaw bag kilatoris. Hilak-hilak na, nanghubag na isang mata guys, kaya gabi, hilak. Kay, yung isang mama, ipatransfer ko nos Lasinda nga rang lajuan na. Doon na mas Angelo noon bing, Lasinda. Angelo na po isgutan. Lasinda, Katipunan, Pilar, ay, kana. Ang Mareyes, ang gabi. Igo mi be. Masa panuntos Angelo. Gwapo pa, di pa igagaw. Ato nung kas igagaw. Sige, ikan sa to nimo, takay bawo ka mo rin na sayod, beng. Ikan sa to nin Diyos ni Moscow, anak mi, mali ka na na, pagkumang ginoo ko. Dali guya ko nga. Naigugma kag imong pagumangkal. Very wrong kayo. Sige man lang yung nay. Misya sabi ko, may din kasi may lang ang pagumangkan. Aga kabi nga, lakin mo ba? Dahil ko sa October dahil kami nagpo-produce na ka butang sa kakadal. Tama sa lang. Lagi na butang sa mga dahil. Kau, tuyo mo kayo mo gusto. Pero nood, tuyo din. Ito. Tuyo ako. Ang tuyo dahil ka. Halo yan na mga ito. May tuyo. May tuyo, be. Wa na iluod. May tuyo. Dali na dari ba kay anong model ka sa sawa kunin ko yan. Mo na nagkakakyalan dun diyan. Uy, mga anak mong pud. Benga kang kaning mo beng para ra jud mong kagaling mo para sa ayuhan beng. Hindi ko nakamahistra. Miss Kuela, maligo kada adlaw, di gali kada adlaw, takang adlaw. Ikaw ang gani. Maligo karon ugma, di pa ja maligo ra pud ugma. Ngano ba? Pagka-martis mo di ko maligo. Kape siniipit ka beng, ligo Lunes. Bernes na naligo ay. Wala nung sa ito. Martes. Sa kasjatot beng. Bahala ka. Magalis di ali nito pagligo na ako martis to. Ilabot ko na. Agad lang maligo. Nagdadlaw beng kang ano. Sayag kagwapa beng. Sige marasa na food ko. Baho ra ng himela. Isa tayo. Ha? God, uy, kaagad. Ay, kamay nili dito. Nay lahat, nay. Ay lahat. Ang saging nga na. Nay. May guglat pa isa. Guglat. Aw kay kapag naglat. Guglat. Ya po ito, member po. Wala na. Nga. At tuka manggod. Anong isuda? May nagkaroon ng balunggan. Suka ko nung Hala. Kurot na ron. Ayo bing, hindi gamay. Ang naroon kita ko na nag-angan ko. pang timper rin. Yang kita ko na. Pila ka pa taka ko ano ikang nga nino. Mukas ta tay pipino na. Usak niya. Ang isuga ra pud ko anay. Suka ni paring aloy. Hala. Labian mo pong bingbing. Katura dahil tatong suka puti no. Dato putira. Ang suka Ang puti. reba kasi. Halis na dito mo. Alis din eh. Madaghan na ko ang. Dito Di puti iso ka. man iso tanan ang makon. Ang mga laman na. Umiyupi. Ang bing. Tama kan mo to naman mo tubig ba ni? Benga. Ni Kalones. Mata man jud kag alas 4 kadlawon, grabe kasi. 450. Namo gani. Hindi. Sakop na ng 4. Mata kag sa do. Jawa mag imura nagdengag ra. Way hinlos abo. Before ka magdengag, maghinlos abo ra. Sige ga, di ba nay? Sige ga, imong gugas sa imong tinanan, mamugas sa sala, kusina. Nana, Sa sala ko. mamugas sa sala. Kutabang ni. Manilhig. Undang ron. Kaya ako, hindi ka munta sa di ko kakos kusina kaya tayo trabaho. Tanang wala man ang trabahoan. Tanawa ha, tanawa. Sinaw na. Hindi kita Kaya mo. sa wala ako man yung palis. Kung ba mo Lunes, balik na ko na. Gara. Igora po mes ko ilas na nay. Magkuwad na ko na. Ay magtuwad. Guwad. Magtuwad mo na magtuwad. Nana bing. Ano na po, di ka nagdang. Hindi mag istoryahan, mag-post dito show. Very wrong ka bing kay ano, magkaon po magkas pa. Mo na ma.
na. Kay mataon bukas kabing. Diba na eh? Ang sa tudang poste ha, hatad og rugby. Hindi mo na maadyo. Joke naman dyan to. Bisa na Dito joke. ka magdok. Gana na yun. Matapang kay gibus mo. Sexual naman po ito naman. Ulis. Sinanayahan ito ang Facebook pero magkahuyab og apam. Sayang ang kotes. Day. Ikaw ka anday? Alexi. Na? Patay pa. Ikaw ka anday? Hindi tayo sa. Hamang. Mamali ka kanya sa mong mama bing. Bawo. Hadlak imong mama na ha? Na, mag-irat din na. Irot po karang gamada ka ato kay mairot. Irat gamay bitaw. Nakurungan. Siguro inigawin mo isang umay nga na radin si sa kabot ni mo. Maras nas ko ano. Kailangan ko na. Kinatasan yung mama. Ha? At sihabag ng Jo. Ako. Padala Padalas naman ako. Nagdala ka buok. ilagkan mo ka ng... Hindi mo lang Sinabihan. taas. Taas yung jaga ko kayo mag Magti-repair ka. Nga, gyap pa pagkaligdagahan. ngambal ko kanya bintang. Ito mo gyap tama, silik-silik. Silik-silik. Ang tablet tinaad na. Silik-silik. Sali-silik? Silik-silik. Sali-silik. Oh. Silik-silik mo din nakabutang. Ha? Silik-silik. Sali-silik? Ngayon bitaw ko mga bakal kagad tumabalik. Tagaan na ako. Aray ah. Di mo ko ka din nagagagapang gamay na. Eh, mga anay taga, siya naman ka pangagda na unay. Pangagda na eh. Mga dati din sa Ay guys, mga tag tumboy. Ay, Grabe. Lumboy. Ate Lilian gabi nagsayaw ay. Lami akayo lagi. Tutoy. Ang gawa sa guglat to nga. Sida ba to? Di. Na ito? Lahi ito. Grabe, energetic ka, diba? Tatay ba pala lalo? Ang puong. Sila may na-champion. Taga-asa ba sila? Nagawin Ang sa baha. tapos ni Mili balik. Hoy, Jera.